wa man ko na nimo supras Dani ha, nga nanguyab man ka nimo. Lain sad kaayo day, uy. Mao pa kani pagpanguyab niya. Unya ako na yung sugton. Ay da okay ra na uy. Nga namong gud sugton nimo, nakagusto masad ka. Mo na ayaw pa huwata ang tao og dugay. Uy, naunsa baya ka? Kung may gusto ka ni Dani, sugtan na lang siya. Tinuod ka, Joy. Imo na kong gisugot. Oh, ako na kang gisugot. Salamat kay Joy. Ngawa ka doon sa dugay. Manginaot lang ko dyan. Nadili ko nimo binuangan. Oh, di na mahitabo. Ako isa ani mo. Nga ikaw lang akong mahalon. Ugwa na lain pa. Hoy, babay. Pero may lagi kong makakita ninyo ni Dani nga magkuyog. Unsa man may nahitabo na ninyo? Simbak ko kaday, uy. Wa gyud in taon, no? Dako og respeto si Dani sa akong pagkapabay. Og dili mahitabo nga iya kong pahimuslan. Aw, lagi ha? Og ayaw gyud pag una-una ha? Kay alkansi gyud ta kung atong isurrender ang atong pagkapapay. Dili kina mahitabo, day. Kung itugyan ko man ni Dani ang akong pagkapabay, unya na kung makasal na mi. Unsa day mo tuyo na ko, Dan? Nga nakigpanuroy ka man gyud nako dinhi. Gusto na kong magkauban ka. Naunsa man ka, uy. Pero may bayat ang magkuyog. Unya, pero may pagyud ka nga maadto sa bahay. Bitaw, ang tinaod, Joy. Mawa ko di mo pila ka tuig. Ha? Kay asa man diay ka? Matugog Cebu. Magunsa man ka dito? Kukuan, do ko i-assign nito. Huwag, madugay-dugay ko tingali ko dito. Nga sa to pa, imo na dahi kong biyaan din eh. Sorry kayo. Di na ko to yung biyaan ka. Pero, dis ko may balibad kay trabaho mo na. O ginaot kayo mo ko masabtan. Wa ko'y mahimo. Dili sad ko makapugong nimo kay uyab pa man ta. Joy, Manginaot na lang ko dan. Nga kung tuwa ka na unya sa layo, dili ka makalimot na ako. dili ka na mahitabo. Kaya bisag tuwan ako dito sa Cebu. Ikaw pagyapon ang nasa kong kasing-kasing. Huwag ay kabalaga. Kaya nagbalik na ko. Oo, Dan. Magpaabot ko nimo. Hoy, babay, naunsa good taon ka. Nagsibang kag mukmuk dinis inyo. Gawas-gawas at kuno. Dili mo ko ganahan mo gawas, day. Sapat ya, uy. Sukad lang nilargas Dani sa Cebu, no? Magsigil lang kag pundo dinis inyo. Ay, pag-inana, day, uy. Kung tulo to katuig si Dani sa Cebu, tulo sa kakatuig nga magsigig pondo din eh. Tara na, malaag ta na. Aron malingaw ka. Dili ka magsigag pundo dinis inyo. Asa man sa tumang laag? Sa plaza, day. Kay naidaga mga kalingawan na. Kay hapit ka yung fiesta. O kinahanglan nga mukuyog ka na ako. Ayaw ko balibari. Ay. Mura kitag buang ining atong gibuhat, day. Nagsige na lang ta og lakaw-lakaw. Ay okay ra kay ning buhata, day. Uy, ikaw gidno. Magsige tag lakaw-lakaw. Unya, mutanaw sa mga tao. Mamantay ta. Aro ba malingaw sad ta? Kay unsaon, wag ito lingaw sa ato sad, no? Hala! Kadit. Hunong sa. Oh, nausa man ka? Kana pang lalaki ka naglingkod. Dili ba si Nick man, ha? Ha? Kisang Nick, uy. Nakalimot na ka ni Nick, ha? Katong imong crush sa high school pa ta? Oo. Siya tuod na. Nauli na dahil siya gikas Manila. Oh my God, nakakita siya nato, day. Huwag na siya paingon din, Ay, Joy! Alma! Nick! Daan pagin ko nga kamo ni. Kumusta naman mo, oy? Ay, okay, ra. Gwapa gihapon. Puno na. Wapa lang gihapon mo. Labi ka na kay Joy. Ha? Ay, kanusad ay ka naabot, Nick. Gahapon pag yun. Niulit na ko din sa atong dapit, oy. Kay gimingaw na ko din. O nya, be, kay gikan man kag Manila. Libre hitaw, mix snacks, oy. Kanara day? Way problema. Dali, librehan ta mo. Oh, Nick, niya malagi ka sa amo. May tuyo ka nila ni Mama ug Papa? May gilakaw para ba sila? Dili man sila akong tuyo, Joy. Ha? Kisa man di ay? Ikaw.
Ha? Unsa may imong tuyo nako? Mutuo ka ba, Joy? Kung ingnon ta ka nga, crush kay tika sa high school pa ta. Nick, Muna'y tinuod, Joy. Ibog kay ko nimo. Pero maglisod lang kog sulti nimo sa una kay mauwa man ko. Hangtod nga nilarga kog Manila. O karon nga nasayod ka na sa matuod akong gibati nimo. Hinaot nga dili ko mo pakyason. ang tinuod Nick. Crush masad ka nako sa una. Mao ba? Nga sa ato pa, imo na kong sugton. Sorry kaayo Nick. Dili na ko madawat ang imong pugma. Kay may uyab naman ko. Ug tuwa siya ron sa Cebu. Joy, okay naman ko. Bisag duha misim kinabuhi. Ang importante nga sugton lang ko nimo. Nick. Naunsa man ko. Karon nga nakita ko na pagbalik si Nick. Nipitik pagbalik ko nga akong kasing-kasing ato niya. Diyos ko, tabangi ko. Kinahanglan nga. Pakigbatukan ko ning pagbatia. Dili ko gusto nga makasaha sa akong uyab nga si Danny. Ha? Unsay subton? Nanguyab ang ka ni Musnik. Di sukta in taon, uy. Unsa man in taon kaday, uy? Naibaw ka nga may uyab ko. Ay, why nilalis ni mo anak, day? Uyab bitaw mo ni Dani. O nya, be. Hain man siya ron. Tuas layo. Day, wata mahibaw ko na anatoy lain dito, uy. Maona. Kung ako pa nimo, imo nang sugton si Nick. Og imo na tong kalimtan ng imong uyab nga wa na maghunahuna nimo. Joy, salamat nga sa katapusan. Imo rin kong gisugot. Abi ni mo, Nick. Nahadlok ba ako ining akong pagsukot ni mo? Ha? Nganong nahadlok man ka? Naibaw ka bitaw nga may uyab ko ug tuaron siya sa Cebu. Ay, kahadlok day. Ayaw kahadlok. Kaysa kadaghang babae dito, sigurado ko nga nakita na to siya glain. Ug tingali, minyo na to. Mao nga ayaw na to siya gunaw naa. Ang imong gunaw naon karon, ang atong gugma, ang atong ugma. Nick. Husto na tingali ning akong gisuloob. O asa ka man, Joy, nag-ilis ka man? Manuroy mi ni Nick, ma. Mao ba? Nala sige. Og sirat ilang niya ning bay iniglakaw nimo ha? Muna lang ko nimo kay gihuwat ako sa akong kaoban sa simbahan. O, ma. Wasap ko magmahay nga nagkauyab mi ni Nick. Kay pinangga man kaayo ko niya. Si Danny, pakala na to siya, uy. Wa naman sab siya makauna-una na ako. Iyan na tingali kong gikalimtan. Basi gusto si Nick nga naminyo na dito si Danny sa Cebu. Si Nick na tingali ron. Nadugay malagi ka ni... Joy, kumusta ka na? Danny? Ni aka? Naon sa man ka? Huwag ka pa di painganian ako? Nabalik na ko? Kuan, ining... Tara, Joy. Pasensya ka na ha, nga nadugay ko. Joy? May bisita rin ka? Kinsa siya? Ugusin mo tayo pasabutin eh. Sorry, Dan. Siya si Nick. Ang bago na kong uyab. Unsa? Joy, anong imo man ang gibuhat? Di na bagyang nanti ka mo balik ko? Aram magbinyo ta? O karon niyan ako? Gito man ka na akong gisaan ni mo. Pero unsa naman ni ron? Nga na nangita pagkaglain. Sorry kaayo, Danny. Ikaw man good. Dugay kayo kang nagpakita na ako. Nga sa ato pa. Dili na day ko ni mo mahal. Mahal ta ka, Dan. Pero kinahanglan kong mamili ninyong duha. O pasaylo ako. Nga si Nick ang akong piliun. Unsa? Pasaylo ako, Dan. Nga ako kang napasakitan.
Sige lang. Makakita ka pati ngali og babae nga alang gid nimo. Usban ko. Pasaylo ako. Parang kailan lang Wa ko magdahom nga sa kadugay sa panahon nga nagkalagyo mi ni Danny. Mubalik ba di ay siya nako. Danny, kung namati ka man gani karon, pasaylo ako sa akong pagpasakit nimo. Og manghinaot ko nga makakita ka og babae nga matuod nga magmahal nimo. Dini na lang ko kutob. Og daghang salamat sa pagtagad nini nga akong tampo. More power sa RMN. Mao kita magagalan ka agi ni Joy nga taga Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan. Sana dalawa ang puso ko. sino sa inyo sa Kaagi kibata na doon sa radyo ni Ricky Persoylo galing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papera. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipadala sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.